Good morning guys, adlaw Miyerkules na podron da eskwela na pagbalik seleksian gapon kabsin ni kay nadto mamig don Emilio. Good morning guys. Grabe guys. Kami na. Cute food. Bye-bye. Magbinuotan ha. Uy, nag-uplosion na ka be? Habiri na kamot. Be, nag-uplosion ka wa? Aw, daha ka na sa job. Lagi mong mamahali dito. Duha kwa ngadyo mo tagkuha na. Sa kalibog o sa kabuok. Teng, hana, hawani sa na palihog, Teng. Hawani sa palihog. Sit out. Gamaw nig mga silingan nga magsigig pa-sound doon nilang sounds. Sa balaman lagi. Angay mo di tagaag saha. Duha ating. Sige, kita raman mong bing-bing. Lito-lito na mo. Beng, kuha sa sundang na to, Beng. Ang sugos. Buteng, Beng. Beng! Beng! Sundang! Tungait! Kuha ng tulo. Unsanay? Ha? Nabunga buguna na tumbas ka tong naihangin. Mani tagas to. Asa po na enjoy tanam? Madyo kay mga bautan mo kay mananang mo. Ha? Nalaig hip ng hangin. Unsa yung nakaon? Itlog ka na ikili ba? Aga mamatay na way gamot. Mawa bubuting eh. Apil gamuting. Kini mo ning ato pa daw. Di na tundan naman na kana rang kana nang buting. Dako na sa hati. Buto rin sa ansa man? Ajaw, kato isa gamay. Kana mabuhi na na. Kuha na na, tandag naman na nimo. Karon ba nang tabang? Palang magpangadog sa hada, suguan noon lah. Pamudla na kay patay, namatay man ha. Grabe, pumumakadag pa sounds nga, ujig magpagamang-bay. Ay! Tabangi po luwe. Tabangi ba luwe? Karang ating. Sa Manila. Ato ba to? Daplin. Kau pa lumamo. Kinsa ba ning bara? Bumbong na luwi ang kaguba. Kasama na yung pagtana bara? Iluag tarang. Klaro ng budlong. Haiteng. Tabangi sa ninjong. Sige, boy, kay nag-inuwi na po. Tabangi, diya kay labang ka na dari. Baba gadget. Hoy! Tabangi ninjong ka. Luwi lang mas buting. Nakasabot di ay. Tabangan ko kang bing-bing teng. Ala, bing-bing teng na. Agaglowe. Pero makay po sila nga si... Tabangin yung sumor mo magtala. Tabangin ninyo to ba ibutang? Ikaw po. Tambok nila mga kapong. Oh! Pakalita ka. At to daplin lagi. Tabangi sa luwi. Bago pa wala lagi ko. Putlan mo kurinti ron. Kana kuha na. Grabe sundang po doy. Yan dyan, sana may itong igamit. Huwag mananang mong saking nga na bali, mag-itong budlong. Tiaw. Gipahawanan kay Kuan. Lain tanawon. Ngano lagi pa lumagpangadog saha na. Ngadyo magsaha di. Suguan noon. So lag 50 mil ni. Lipay ba ko?
Kani mo inalikbay kay bara. Wa pa na man, boy. Boy, labog ni Kapil. Di ilan ang pangadyo, agay teng ilabag ko nuriteng. Agaguna, guganaan naman. Asyaw na di ay. Kana, mo na yung ganahan. Kaya nga no, paluma mo. Hoy ma, disgrasya ka ng budlong mahog na si mong tila, bali na ba na? Oh, ilhan bitaw na kay maputod. Gara-gara ron na. Balik kay bara. Gulahan na day. Na ah? Delikado ka. Delikado preganon. Luwe-uwe mong beng-beng. Uyab joy. Agi sa kasang mo. Boy. Ketawa mo kateng. Tinaod eteng. Wa rabit ka. Agi sa kasanglatos. Agi sa sala. Agi sa kang Roy. Sipaan di ka. Murang jeans. Wata day. Tara nga kawan ba? Kanang may mabilin. Pangat pagbang. Ay, 100 bitaw ri. Tagjis man ta no. Ay mong bayanan day sila teng. Dina. Wanita ba? Kana na si mong uko ana. Utang day. Agay paningla naman wa pagali. Ha boteng? Nanay ka naman at nalaman ng hinuan. Hinuan gani. Ako ta pala luwi. Tawpol. Naisag buwak ko. Hala, yung gikuha na kang buwak. Walang hiyang tigri. Asa sa luwi? Minus 20. Minus 50. Balik ba? Buwak rang anang gampingan oy. Basag wa ko ang pingin ni jag buwak rang gampingan. Uhay! Sama man na Kanang mga patay ting ba? Kudla ko rata sa dingting. Adyaw kanang mga patay ba pa nga adahon? Bahong ita lagi ron. Si? Ilang bay. Atong asim kilig. Sing kilig suka. Ato na ka nagpas ko dang. Di mang laag ko na to. Ban kong tirubi Cebu. Taka mo ka. Thank you very much. Nauli nag-ahong prinsesa. Na assignment be? Dagha ay dana gijang bagay, daghay sa dagjahang bagay na ijang feeding na igatas. Imnan ni ha. Imnan. Mag-alcohol on abi. Ay guys, nauli na des Lexi. Ja na ijang nanguling ko sa bagay nga basa maning ubang ijang mga gamit na kuno sa assignment. Hindi mo rin na ngamik diyang bag kay dami dahil mga feeding di dyan. Dahil tulog ka. Ganiha, pag uli ni dyan pagkamudto, dahil dani diyang apple, isa ka bukog, isa ka orange. Sa karoon na pong hapon, dahil na pidang dadi Dyan ay 5 ka buok nga gatas nga kuan. Unsa ni nga gatas? Milk. Basta kay gatas. Da. Ikaw po yung pa ko mauli eh. Labad pag ang takit pa ang pusoon. Lexian! Mana kag ilis? Papa. Pag ilis na. Mag-alcohol ha. Isit sa freezer ni. Nagpintar ba kong palit og Yakult pero kunahan rin ni mo kay mamanay kuan sa school ni mo. Asa imong gingan nga very good ka? Kana nga asa kuan.
Mangkuling ko kay manguling madyo ko kada uli ni ja. Kay isahay lagi nag-uli ni ja. Di na kompleto gidjang kuan nga gamit. Mo ni jang giingan. Perfect siya sa English na. Unsa ni be? Very good. Mao ni kay makalipay jud ni be, mao jud ni ang ganahan kada uli. Dapat kanos amaning kani? Karon. Perfect lagi katanan. Very good ha nga na kajud very good. Mao na raman ni imong papel be? Kay sa kanila Hi guys. Pag nag-alcohol na ka? Kanikan Ug karing milk. Hindi ra tong gabi itong katong ang gipalit gapon. Hindi ra itong gabi at tanggalan sa nanay mong tali be. Isa ra nimong tali be. Pagkuha na tong laing tali ka. Isa ka buok tali. Kanada na. Isa ra na imong buok aron makapaway sa be. Dali. Sit down. Isid sa rip ni uban be. Nag-ice pa man ni be. Kinahanglan na ba tig imong tiluko ni ha? Ako rin isid sa rip ni. Pag snacks na anak kay mabita na pagkagalas 5, hindi na pagkamukag pa ni hapon. Kari laman ihapit rig butang danang imong lamisa. Bilingon na pud mong bag. Pagbag para ba ng Ate Marby? Kani. Panis pag grade 1 ni Jali. Kuan man gud na nga bag. Mahalon kay original. Dito pa na Cebu. Nana butang kag jang mga lamisa gikuan na ni sagdir man ang background guys kay nangagabok na lagi nga mong kwarto daari. Nagtubig wa gyapon nimo gihurot na imong tubigan na pay gamay. Inom kay daghang tubig lagi. Aras liksi. Di freezer mangguro ni kay ice man. Wag yapon ko naka-shoot out guys. Pasensya na sunod na raman ko mag-shoot out ka nang di na jud ko mabisi sa kanang pagpamati kay lain ang lawas lagi pila nakadlaw. Haram giantos kay di ko nagsabang na kay di ko gusto ma-stress tapos na nagsamot. Basta natay pamation ato na raman tago-tago. Kay ma-stress si nanay. Aga itong mga bata na ganiha katong gisugo dari. Nangadto to sila og saha sa saging. Itong saging bitaw namang dagko nga saging. Sa tuwingan hingang nanay tindok. Silingan ro to namo dari. Nga luoy pa no tang gisuhol. Gitagaan pa nag 100 kay luoy man. Kay agila ko nung agilang mamada na kay Thomas Tagbilaran na narbaho ra pud. Na sila ra dahas ilaha. Broken family pud tong na isa. Biga. Naluoy man ko ang gitaga 100. Mano naman to pangpalit nila. Isidaan ko nila ganang udto itlog. Ma-open mo. Kahit man di. So sige no ako di magtanaw. Sibag. Gisugo para ba kung nanag. Ganiha gisugo kung nanag. Ganiha nagbayad ko sa tubig. Dato ko sa bariyuhon. Pag among bayro ng tubig. Barato raman dahil. Diya karon sugon kung nanag papalit sa ijahang maintenance. Ng alcohol lang ka. Lugay pa itong mga bata. Puslan man nangadyo silang saha. Naramang ipahinluan itong mga nangamatay nga mga kwastundan. Ang ipapud. Ang malamdag dari kay kwarto. Dari babaw. Mamanig kwarto. Dari kiskarsada. Madyo ng hinlo. Pagtanawon ba? Huwag pagalay mangaman itong uban. Hukda na ha. Kaya nang manambag ka. Nag-vitamins. Nag-vitamins ba na kaganina? Nanilkate kasi mong kamot ba? Kaya mong kamot na kuha na po. Diyan guys, salamat din inyong pagtanaw sa mga vlog. Dagan ka dong salamat. Mara na yung vlog guys. Kaya mula ka pa kumatok kong merkado. Mapalit ko tambal nila nanay. Dagan salamat din inyong tanan guys. O God bless. O amping mo kanunay. Agasaman mo karon. Bye guys.
Bye, B. Hmm? Bye, guys. Bye-bye.